Gitinguha karon sa dakbayan sa Mandawi nga mas mapahapsay ang paghipos sa pagdispose sa mga basura nga makuha sa ilang lugar. Gisubay namo ang proseso sa disposal sa basura sa syudad ug kung unsa pa ang gustong pamaagi nga ipatuman aron mapalambo kini. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Ang nakuha nga mga basura gikan sa mga panimay o mga industriya makugihon nga gikolekta sa mga garbage loaders o personnel. Ang kilo-kilo nga mahipos nila matag adlaw sa pagpangolekta ilang gikarga sa mga garbage trucks. Ila dayon kini nga ihatod sa mga pasilidad nga maoy mudawat niini. Matag Martes ug Huwebes ang adlaw sa koleksyon sa residual wastes, mga bags, plastics, ceramics ug uban pa. Dinhi sa pasilidad sa Tayud Konsolasyon, Japanese technology ang ilang gigamit aron pagproseso sa basura. Pagkahuman, ihuwad na sa ilang storage facility. Dayon mano-mano kini nga hakuton sa mga backhoe aron mahungit sa ilang higante nga mga makina. Muagi kini sa conveyor ug sugaton sa mga personnel nga manual nga mususi ug mubahig niini. Piliun nila ang mamahimo pang mapahimuslan ug ilain kay dili magamit. Dinhi sa gitawag na sorting area mano-mano ang pagbahig sa mga staff niining mga residual waste kung unsa ang mamahimong mahatod ug matumod dito sa ilang shredder. Ang mga basura kining mga botelya, mga diapers ug uban pa nga gitawag nila nga mga contaminants ihatod nila sa lain nga container alang sa husto nga disposal paghatod niini sa lain nga pasilidad. Contaminants, no, like katong mga broken glass, stones, or katong mga food wastes, no, or kana mga sanitary napkins or diapers because they are considered also as residual. So they will separate it. Ang mga higante nga shredders o compactors sa kompanya ang muproseso sa maong mga basura aron maporma kini sa ilang finished product. Human ini, andam na nga ma-release ang ilang produkto nga bloke-bloke ang gidakon, puston, silyohan ug timbangon dayon. It's composed of pressing and packing. So pressing means i-compact it siya, no? Mauna kini ang gitawag nga fluff bale. Nagsilbi kini nga alternatibo nga fuel sa mga cement manufacturing plants inay sa naandan nga coal. 1,800 pesos kada tonelada ang baligya ini sa maong kompanya ngadto sa planta sa simento. Giklaro nila bisan kun basura kini nga napino-pino na, luwas kini nga himuon nga fuel o igsusugnod. Mas mabus siya o carbon dioxide emission compared sa coal. About 17% siya lower. So then of course kung maghisgot ta og coal fuel, we are getting natural resources, no? So unlike kaning mga waste plastics nga natong ginagamit gina-recycle, so we are making something out of nothing. Gipasabot sa kompanya, inay nga malabay o matambak lang ang mga basura nga plastics, nakitaan kini og maayo nga kapahimuslan. Giving value sa kaning mga plastics kaysa naani sa karon nagtambak na to sa landfill, we're just shortening the life of the landfill. Sa miaging simana, mismo si Mayor Jonas Cortez ang miinspeksyon sa kompanya. 2018 pa, dito na maghaturan sa residual wastes ang dakbayan. Gani ang Martes ug Huwebes, gitawag nga Mandawi Day sa maong Japanese company. Giklaro sa mayor, nangita sila og pamaagi nga mas mapatunhay pa ang garbage collection sa dakbayan. We wanted to have effective and efficient collection. Sa mga basura nga malata o biodegradable, ang syudad sa Mandawi nakig-negotiate sa operator sa landfill facility nga nahimutang sa Binaliw, sakop sa Cebu City. MWF o Lunes, Miyerkules ug Biyernes ang schedule sa paghatod sa mga basura sa maong pasilidad. Sila na ang miproseso ug mi-dispose niini.
Matag adlaw ang Mandaue maka-generate og gibanaba ng 260,000 kilos sa basura. Sa datos sa Mandaue Senro, halos pupareho ang volume sa mga recyclable o residual wastes nga mahipos. Mas menos ang gidaghanon sa mga biodegradable kun malata. Giklaro sa mga opisyales, gikinahanglan ang pagtambayayong sa tanan kung isyu na sa basura ang hisgutan. Labing importante ang pagdisiplina sa mga tao ug ang pag-recycle sa mga mamahimo pa nga kapahimuslan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sireno ug kini ang akong short docu.